Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Atong ablihon ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 3, versikulo 31 hangtod sa 35 sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kagabihon. Marcos Kapitulo 3, versikulo 31 hangtod sa 35. Ang giingon dire, unya miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makigkita kaniya. Naglingkod libot kang Jesus ang pundok sa mga tawo ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot silang makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tawo ug nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon. Kay kinsa kadtong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsuon ug akong inahan. Now, human matawag ni Kristo ang iyang mga disipulo, mibalik siya ngadto sa iyang hometown sa Capernaum. Mao kadto ang iyang home base. Ug gialirungan na usab siya sa bagang mga katawhan. Daghan kaayo ang gusto nga maminaw kaniya sa iyang panagtudlo. Ang uban buot nga musaksi sa iyang mga milagro nga gipanghimo, ug ang uban miduol kaniya tungod kay nanginahanglan og personal nga kaayuhan sa ilang mga balatian. So nagkadaghan, nagkabaga ang mga tawo nga miduol sa atong Ginoong Hesukristo. The crowds were so large nga wala na gani higayon si Kristo nga mukaon pa. Mao kadto ang atong nakatuna ni adtong miaging Domingo. Now, pipila sa mga suod sa atong Ginoong Hesukristo nagtuo nga siya nalisuan na sa maayong pangisip. Mo katoy gi-record sa Mark chapter 3 verse 21. Ug wala usab gihatag ni Marcos kung kinsa ba kining mga amigo ni Kristo nga nag-alirong kaniya. The Greek simply uses the preposition para nga ang buti pasabot beside or nag-alirong kaniya. They were those on his side. They could have been close friends, posible nga suod sila nga higala, or posible nga pipila sila sa miyembro sa iyang pamilya. Pero gi-record ni Juan nga bisan pa ang iyang mga kaugalingong igsuon, mga kaugalingong igsuon ni Kristo, wala man mituo kang Kristo. Mao kini giingon sa John chapter 7 verse 5, dunay mga half-brothers and sisters ang atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay si Maria, wala nagpabiling birhen. Managtiayon silang duha ni Jose, ug nakabaton sila og uban pang mga anak, gawas pa kang Jesus. Juan Kapitulo 7, versikulo 5, ang giingon diri mga kaigsuonan, kay bisan gani ang iyang mga igsuon, wala mutuo kaniya. So, however, well-intentioned ang ilang tumong sa ilang pagkuha kang Jesus, gumikan kay nagtuo sila nga nalisuan na si Jesus sa maayong pangisip, pero sipyat gayod sila. Gumikan kay si Kristo nagbuhat sa iyang misyon sa pagpangwali sa pulong sa Dios, mahitungod sa gingharian sa Dios nga iyang gitukod niining kalibutana. Now at the end of the chapter, mga kaigsuunan,
Mibalik si Jesus sa subject, iyang girecord si Maria ug ang mga igsuon niya nga miduol kaniya ug buot nga makikita kaniya. So it is likely nga sila usab miduol aron ilang i-rescue si Jesus kay basin og ang nakaabot kanila nga sulti-sulti nga si Kristo nalisuan na sa iyang maayong pangisip. So they wanted to see the Lord Jesus Christ. Probably they wanted to persuade the Lord Jesus Christ nga mupauli na lang sa ila ug muundang na sa iyang mga gibuhat nga pagtudlo ug pagbuhat og mga milagro. So apparently ang mga katawhan baga gayud kaayo ug dili sila tanan ma-accommodate sa atong Ginoong Hesukristo. Sa kabaga sa mga katawhan, misaliut-ot ang inahan ni Kristo nga si Maria ug ang iyang mga igsuon gumikan kay gusto silang makikita kang Jesus. So, duna nalay mga pipila sa mga katawhan nga nagpahibalo kang Jesus nga ania ang imong inahan ug ang imong mga igsuon nga gustong makikita kanimo. Pero ang tubag ni Jesus mura man og rude, mura og walay respetar ang iyang giingon. Kinsa ang akong inahan? Ug kinsa ang akong mga igsuon? Ug iyang gitudlo ang iyang mga disipulo ug iyang giingon, mao kini ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Gumikan kay ang tanang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan. Mao ang akong inahan ug mao ang akong igsuon. So, ang buot ipasabot ba niini mga kaigsuonan gi-reject ni Jesus si Maria ug ang iyang mga igsuon? Ang buot ipasabot ba niini nga gisalikway ni Kristo ang iyang inahan nga nagmasuso kaniya ug nagatiman kaniya sa iyang pagkabata hangtod nga si Kristo nahimong ulitawo ug mihingkod? Amo kini atong tun-aning takna sa kagabhion mga kaigsuonan. So dunay duha ka bahin ang atong pagtulunan. Una, unsa ang wala gitudlo ni Kristo niini nga passage? Unsa ang wala gitudlo ni Kristo niini nga teksto? Ikaduha, unsa gayod ang gitudlo ni Kristo niini nga panghitabo? Aduna siya'y leksyon nga gitudlo alang kanato. Magampo una kita. Let's pray. Salamat o Dios sa kagawasan once again nga imong gihatag kanamo sa pagpamati sa imong pulong ug among gipangayo nga imong andamon ang among kasing-kasing ug hunahuna ning takna sa kagabihion. Ug hinaot nga magbunga kining among pagtuon sa imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen. Unsa ang dili gitudlo ni Kristo niini nga passage? Unsa ang wala niya gitudlo? Well, una, wala gitudlo ni Kristo sa iyang pag-ingon nga kinsa ang akong inahan ug akong mga igsuon. Tanawan ninyo, kini ang akong inahan ug ang akong mga igsuon gumikan kay ang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan, mao ang akong inahan ug akong mga igsuon. Wala kini nagpasabot mga kahigalaan nga gitsulti ni Jesus nga si Maria dili tinuod nga magtutuo sa atong buhi nga Dios. Dili kana mo ibot ipasabot ni Kristo nga iyang gisalikway si Mary ug iyang gidismiss nga unbeliever. No. Gidemonstrate sa laing bahin sa balaang kasulatan nga si Maria usa ka babayi nga aduna gayoy pagtuo sa atong buhi nga Dios. In fact, gisingle out siya sa atong buhi nga Dios nga makadawat sa panalangin ug pribilehiyo nga mahimong inahan ni Kristo sa iyang pagkatawo. Ug unsa ang tubag ni Maria? Be it unto me according to your word. Una, nangutana siya, unsaon man nga birhen pa man ko, wa pa man ko makahibalo og lalaki. And then the angel explained the matter to her. And Mary responded in faith. Ug iyang giingon, be it unto me according to your word. And then sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 47, miawit si Maria ug usa ka awit ug miingon, ang akong kalag nagmaya sa Dios nga akong manluluwas. So kung nanginahanglan si Maria og manluluwas, buti pasabot dili siya sinless, kanang walay sala. Aduna siya sala, pero giluwas siya sa atong Ginoo. Now, si Maria gi-correct ni Jesus ang iyang understanding, ang iyang pagsabot mahitungod sa iyang buhat. Nakita nato kini sa kasal didto sa Kana. Murag gipangunahan ni Maria ang atong Ginoo, mao nga gi-correct siya ni Jesus. Woman,
What have I to do with you? My time has not yet come. Human nga gipahibalon ni Maria nga nahutda na sila og bino sa kasal. Si Maria usab mga kaigsuonan nanginahanglan og manunubos. Dili lang si Maria inahan ni Jesus sa unod, si Maria usab igsuon ni Jesus spiritually. Gumikan kay magtutuo si Maria sa atong buhi nga Dios. Kabahin si Maria sa tinuod nga spiritual family sa atong Ginoong Hesukristo. Ug nahibawan usab nato nga ang igsuon ni Jesus nga si Santiago nahimong magtutuo human si Kristo mabanhaw gikan sa mga patay, ug nahimo usab siya nga martir gumikan sa pagtuo niya sa atong Ginoong Hesukristo. Wala gitudlo ni Kristo mga kaigsuunan nga isip mga magtutuo atong i-reject ang atong mga pamilya. Dili ka na mo igitudlo ni Kristo basig mudaga na sa atong hunahuna nga gustong makikita si Maria ug mga igsuon kang Jesus, unya murag gisalikway ni Jesus si Maria ug miingon siya nga kinsa man ang akong inahan ug akong mga igsuon. Kini gitudlo niya ang iyang mga disciples. So but pasabot gi-reject ni Jesus si Maria, dili kana mo igitudlo ni Jesus mga kaigsuonan. Jesus was not teaching na kung kita Kristohanon isalikway nato ang atong pamilya, dili. Ang ikalima nga sugo nagtudlo kanato nga atong tahuron ang atong mga ginikanan. Ug gikutlo ni Pablo ang ikalima nga sugo sa Epeso kapitulo 6 bersikulo 2 ug 3. Human niyang giingon nga, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Ang giingon usab sa Ginoo sa amahan ug inahan, kinahanglan nga ila usab nga atimanon ang ilang mga anak. Epeso kapitulo 6 bersikulo 4. Please turn there. Epeso kapitulo 6 bersikulo 4 ang giingon diri, mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak, hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. So, gihatagan gayud sa Biblia og dako kayong importansya ang pamilya, ang poor parenting. Kining ni ang mga ginikanan nga wala nag-amuma sa ilang mga anak. Mao kini ang naghatag kanila og dako kayong problema. Mabasa nato kini sa kasaysayan sa Israel. Mga Israelites nga wala nila amumaha ang ilang mga anak. Pagkadako sa ilang anak, sa pagtubo sa ilang anak, naghatag kanila og problema. Now, si Jacob, aduna siya anak nga babayi. Nganong ang anak nga babayi ni Jacob nga si Dinah, galaag-laag man, gahimo mang latagaw, mao nga na-rape sa anak ni Shechem. Gumikan kay wala maatiman og ayo ni Jacob ang iyang anak nga babayi. Ug iya unta kadtong natudluan og taro nga ang babayi dili maglaag-laag, wala unta nahitabo kadto nga panghitabo. In fact, kung atong basahon ang Biblia, ang mga pastors nga ang mga anak badlungon, gumikan kay wala maamuma og tarong, disqualified sa pagkapastor. Asa man na nato mabasa? Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 4 hangtod sa 5. Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 4 hangtod sa 5. Ang giingon diri, kinahanglang maayo siyang mudumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kun ang usa ka tawo dili maantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios. So you see, disqualified ang usa ka tawo nga dili maantigong mudumala sa iyang pamilya, disqualified sa pagkapastor. Daghan kaayong mga amahan sa atong kapanahunan karon nga ilang gilikayan ang responsibilidad, nga ilang dumalaan og duro ang ilang pamilya. Adunay responsibilidad ang mga amahan nga itudlo ang pulong sa Dios sa ilang mga anak. Adunay responsibilidad ang mga amahan nga i-train nila ang ilang mga anak diha sa mga doktrina ni Kristo. Daghan kaayong mga anak sa mga Kristohanon nga ginikanan nga karon galangoy-langoy na sa impyerno, gumikan kay napakyas ang mga ginikanan sa pagtudlo ug pag-amuma ug pagdumala sa ilang mga anak. Ug jutay na lang gayud kaayo karon mga kaigsuunan ang mga tawo nga naghatag og importansya sa pag-train sa ilang mga anak.
aron mahimo silang ligdong sa ilang pagdako. Ang gatrain sa mga anak karon ang internet, ang Facebook, ang YouTube. Mga dili na kita makuratan kung ang mga anak muliwat ni vice ganda, muliwat sa mga bastos nga mga artista nga atong makita sa TV. Ang mga Puritans sa ilang kapanahunan, ang unang 5 ug 6 katuig sa ilang mga anak, mura og kuan pa kayo kanini ang ilang tudluan, pero pagka abot sa anak og 7 katuig, didto na gyud nila dabu-dabuhan og tudlo ang ilang mga anak sa tanang mga buluhaton ni ining kalibutana aron mahimong ligdong sa ilang pagdako. Ang mga lalaki, ang amahan ang mutudlo sa mga buluhaton sa balay, sa mga buluhaton sa katilingban, sa mga panginabuhi, ug ang mga anak nga babayi ang inahan maoy mutudlo. Mao kadto ang mga Puritan family didto sa Europa at that time. Probably most children were set to some kind of useful work before they reached 7. Gitudluan na nila ang ilang mga anak og paglaba, og paghugas og mga plato, og paglaba og mga sinina. Ilang gitudlo sa ilang mga anak ang pagkadelikado kung magtinapulan og mag-relax-relax. Doon na sila'y panultihon nga idleness in youth is very dangerous. And idleness is youth is scarcely healed without a scar in age. Ang idleness kuno, ang pagkatapulan, sa bata pa ug sa pagkabatanon, samad ka na, nga kung maayo man kuno, ang pagkatapulan, adunay dako kayong ulat nga magpabilin. Damaging day kayo ang pagkatapulan. Para sa mga babae, 6 to 7 years old, ang ilang training gasugod na sa seryoso gayod nga buluhaton sa balay. Ang mga lalaki at the age of 12 hangtod sa 14, gitudluan na sa pagpanday ug sa pagpanginabuhi. That was before. This meant nga kung gusto nila nga ang ilang anak makahibalo, mubuhat og mga kabinet ug mga lamisa, ilang gi-enroll didto sa furniture shop. Ilang gi-enroll didto ang ilang mga anak 12 to 14 years old. Sila mo'y magbayad sa tag-iya sa furniture shop aron ang ilang mga anak matutukan ug makakaton ug panginabuhian. Kung gusto nila nga ang ilang mga anak makakaton sa pagbuhat og sapatos ug pag-repair og sapatos, ilang i-enroll dito sa mambuhatay og sapatos. 12 to 14 years old, sila pa ang mubayad. Ingon ana sila ka seryoso mga kaigsuunan. Wala na kana sa atong kapanahunan karon. 18 anyos, 20 anyos gadula gihapon og Mobile Legend og Dota. 30 anyos walay direksyon sa kinabuhi. Puro entertainment, puro YouTube, puro Facebook. Doon na kita'y obligasyon sa atong mga anak. Nga ato silang atimanon og duro og tudluan og duro. Mo kinigiingon ni Pablo sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 4 nga dili nato pasagdahan ang atong anak, atong amumahon og duro. Kinahanglan balanse ang disiplina. Disiplinahon nato ang atong mga anak, bunala nato, pero dili pod kining bunal nga murag patio nato ang atong mga anak. Dili pod kay that is already provoking them to anger. But dili pod kanang bunal nga murara og kuan, murara og gitik. Nay bunal nga murara og gitik nga murag wala lang. Dili pod ingon ana. Bring them up. Amumaha mo kini giingon sa Biblia, both physical and spiritual, in the nurture and admonition of the Lord. So ang but pasabot niini kumpleto gayod nga training ug disiplina sa usa ka anak. Wala gatudlo si Jesus nga pasagdahan ang mga ginikanan ug mga igsuon. Wala, dili ka na mo gitudlo ni Jesus ni adtong higayuna. Unsa man gayod ang gitudlo ni Jesus? Ang gitudlo ni Jesus ni ining higayuna nga ang pagka-Dios nun magsugod gayod sa atong panimalay. Kung ang usa ka bata mahimong Dios nun, kung ang usa ka anak mahimong Dios nun, asa man siya mahimong Dios nun magsugod? Magsugod siya sa iyang panimalay. Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 4. Please turn there. Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 4 ang giingon dere. Apan kun ang biyuda adunay mga anak o mga apo, kinahanglan makakaton una sila sa pagtuman sa ilang Dios nung katungdanan ngadto sa ilang kaugalingong banay, sa ingon makabalos sila sa ilang mga ginikanan kay kini gikahimutan sa Dios. Gatudlo di ay ang Ginoo nga ang mga anak mubalos sa mga ginikanan.
Kahimutan kini sa Dios. Gatudlo ang Biblia nga ang mga anak mahimong Dios nun sa ilang panimalay. Dios nun, piety. That means, unsaon man paghimong Dios nun sa anak, sulod sa panimalay. Kung ang amahan wala ga lead og worship, family worship. Kung ang amahan wala ga buklat og Biblia aron tudluan niya ang iyang mga anak. Kinahanglan gayong magpasakop ang matag pamilya sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay ang pagka-Dios nun magsugod gayod sa panimalay. Children, dunay utang kabubuton ang mga anak sa ilang ginikanan. Di ba gibasa nato kagayna sa Timothy? Mao nga ang anak nga nahayahay ang kahimtang unya gipasagdahan ang mga ginikanan, dako kay nagtulubagon at tubangan sa Dios. O gihatag ni Pablo ang rason mahitungod sa atong katungdanan. Ang giingon sa Timoteo nga atong gibasa kaganina, for that is good and acceptable before God. Maayo kini ug kahimutan kini atubangan sa Dios. We owe care to our parents because we owe it to God. Mao nga kung atong basahon ang Marcos kapitulo 7 bersikulo 10 hangtod sa 13, gikondenar ni Jesus ang mga Pariseo nga tigpakaaron ingnon. Wala nila atimana ang ilang mga ginikanan sa ilang katigwangon. Marcos kapitulo 7 bersikulo 10 hangtod sa 13. Ang giingon diri mga kaigsuonan, kay nagsugo si Moses, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan, kinahanglan nga patyon. Apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya, kurban kini nga sa ato pa, iya kini sa Dios. Dili na siya kinahanglan nga mutabang pa sa iyang amahan ug inahan. Niining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban, ug daghan pang mga butang nga sama niini ang inyong gibuhat. You see, gikondenar ni Kristo ang mga Pariseo nga tigpakaaron ingnon nga wala giatiman nila ang ilang mga ginikanan sa ilang katigwangon. Si Jesus gani, himalatyo na si Kristo dito sa cross, nakita niya ang iyang inahan nga naghilak, nagbangutan usab, nasayod siya nga mamatay na siya, kinsa may muatiman sa iyang inahan. Mao nga iyang giingnan si Mary, woman, behold your son. Si John the Beloved to. And then, son, behold your mother. But pasabot, gitugyan ni Jesus si Maria kang Juan, aron si Juan na ang muatiman kang Maria. Mao nga ang sumpay ni adto, sukad ni adto, didto na mipuyo si Maria kang Juan sa balay ni Juan. Wala gyud pasagdahi ni Kristo ang iyang inahan. Mamatay na siya pero wa niya pasagdahi. Iyang giendorso ngadto kang Juan. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Ang obedience, mga kaigsuunan, mga anak, sugo kini sa Ginoo. Gitanaw gayod sa Ginoo ang mga anak nga masinupakon sa ilang mga ginikanan. Gidumtan sa Ginoo ang mga anak nga masinupakon sa ilang ginikanan. Ug ang ginikanan usab nga dili maantigong mutudlo sa ilang mga anak aron sila mosunod. Tungod kay ang obedience kinahanglan niyang itudlo sa mga anak. Ang pagsunod itudlo na sa mga anak. Kining ni ang muingon nga ang mga anak adunay katungdanan nga muatiman sa mga ginikanan sa ilang katigwangon, itudlo na sa mga anak samtang bata pa sila. Tungod kay kung dili na itudlo, wala gayud, dili na mahimong kabahin sa ilang kasing-kasing ug una-una. Istrikto kayo ang daang tugon, mga kaigsuunan. Ang mga anak nga salawayon ug masinupakon ug kusog mutubag-tubag sa mga ginikanan, batuhon hangtod nga mamatay. Sa karaang tugon to, balaod kadto sa Israel. Wala na kana sa atong kapanahunan karon. Ug ang amahan usab nga irresponsable, tapulan, ug dili maantigong mo provide sa panginahanglanon sa iyang pamilya. Unsa ang description ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 8. Ang giingon diri, mga kaigsuunan, ang amahan nga tapulan, gapadako lang sa iyang tiyan o gasigig lingkod. Unya kung dunay inom, mutungab, wala gyud trabaho tibuok adlaw. Walay gikaon ang pamilya kung aduna man ang inahan or ang asawa mo'y nahago kaayo sa ngatanan. Unsa may giingon diri sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 8, ang giingon diri, ang dili magatiman sa iyang pamilya, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas dautan pa,
kaysa dili magtotoo. So you see, Kristohanon unya gipasagdahan ang iyang panimalay. So dili nato sabton ang giingon ni Kristo nga murag gisalikway niya si Maria ni adtong higayuna, gumikan kay sumbingay kadto. Adunay leksyon nga gustong itudlo ang atong Ginoong Hesukristo sa mga naminaw niya. Nga ang buti pasabot niini mga kaigsuonan, ang tinuod nga spiritual family. Gumikan kay physical family manggutong nangita kang Hesus, ang iyang inahan ug mga igsuon. So gihatagan ni Kristo og distinction ang physical family ug spiritual nga pamilya. Ang tinuod nga pamilya nato ang spiritual nga pamilya. Pamilya pud nato ang unodnon nga pamilya, pero ang mas duol sa atong dughan gyud ang atong spiritual family. Ang isig ka magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kadto ang gitudlo ni Kristo. Wala gatudlo si Kristo nga atong pasagdahan ang atong pamilya gumikan kay sukwahi na kini sa lain pang bahin sa balaang kasulatan. Bisan man gani ang mga pagano, instinct na gitanom na sa Ginoo sa mga konsensya sa matag tawo nga atimanon gyud nato ang atong ginikanan sa ilang katigwangon ug ang mga ginikanan mo atiman sa ilang mga anak, mo disiplina sa ilang mga anak ug mutudlo sa ilang mga anak. Dili nato pwedeng pasagdahan ang atong obligasyon sa atong pamilya, sa atong asawa, sa atong mga anak ug sa atong mga ginikanan ug bisan pa sa atong mga kaparintihan. Kinahanglan nga mo extend kita sa atong pagtabang ug pag-ayuda. Daghan kayong mga tawo nga nagkulang niini, pero doon na po'y mga tawo nga nalabihan. Mas ilang gipalabi ang ilang pamilya kaysa sa mga igsuon sa pagtuo. Kumbaga, wala na gyud sila'y ang ilang loyalty. Kung ang ilang igsuon sa pamilya, unod nun nga pamilya, nagpabuyag, unya to the point nga ang ilang loyalty tuan na didto kaysa sa pamilya sa atong buhi nga Dios. So too often in our generation, people turn to their families na sobrahan. Ang ilang pamilya nahimo na nilang idol. Nahimo na nilang idol. For example, adlaw sa pagsimba, adlaw sa mga pag-ampo, dunay birthday party sa pamilya. Andam silang i-skip ang pagsimba kay palabihon katong birthday party sa pamilya. That is idolatry. Asa may mas labaw ang Dios, ang pagsimba sa Dios, o ang birthday party? Mga tarungan, talagsaon raman ang birthday party, pastor. Unsa? Talagsaon ang birthday party, unya gumikan kay talagsaon, mahimo siyang mas labaw sa Dios ni anang higayuna. So nahimong idol nila ang ilang pamilya. Nababagan ang ilang pagsunod sa Dios, gumikan kay mas gipasulabi ang ilang pamilya. Nahimong idol, mao kanay gikondenar ni Kristo. Mao kanay gustong itudlo ni Kristo nga kung family, earthly family versus spiritual family, kung doon na gayoy higayon nga nagkabangi or nagka-conflict kining duha, ato yung palabihon ang spiritual nga family. Di ba gibasa nato sa scripture reading kaganina nga wala mianhi si Kristo aron sa paghatag og kalinaw, mianhi siya aron sa paghatag og panagbangi. Dili kana literal sumbingay na mga kaigsunan nga ang but pasabot kung ang atong pamilya mubabag kanato sa pagsunod sa Ginoo, mulutos kanato, atong palabihon ang atong Ginoo kaysa sa atong pamilya. But that goes on without saying nga atong pasagdahan ang atong pamilya. So dili ka na mo'y gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. The Bible teaches nga doon na kita'y responsibilidad sa atong earthly families, pero mas doon na kita'y responsibilidad sa atong spiritual family. Mo kini atong mas palapdon pa sa karong sunod Domingo, katong giingon ni Kristo, who are my mother and my brothers and sisters? Look at them. Gitudlo niya ang iyang mga disipulo. For whoever does the will of my Father are my mother, brothers, and sisters. Ambot pasabot ni inihigala, kung ikaw wala pa kang Kristo, dili ka igsuon ni Kristo. Dili ka sakop sa pamilya ni Kristo. Kang kinsang pamilya ka sakop. John 8:44, unsay giingon ni Kristo sa mga dili magtotoo, you belong to your father, the devil. But the good news is, kung maghinulsol ka sa imong mga sala, ug mudangup ka kang Kristo, mutuo ka kang Kristo, unsay giingon sa John 1:12, yet to those who received Him, to those who believe in Him, He gave the right to become children of God. Mahimo kang anak sa Dios
Kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug modangop kang Kristo ug motuo lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon na kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kagabhion, among gipangayo nga daghan ang napanalangina niini ug ang bunga niini tinuod nga paghinulsol ug tinuod nga pagsalig sa among Ginoong Hesukristo. Mao kini among gipangayo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.